Saan man ta ni lugar ra bay oy? Wa man ta ni babae dire ay. Puro bayot. Unsa? Kung naa man gani tinuod babae. Pero matumboy man sad mo barkada sa nato noon. Mas astig pa man nato noon, astig na to pero reglahon taga buwan. Kita mo na ang gani kung uli lang ko sumuha ni bay oy ki. Sama ni. Di man ta maka tirada ni kay wa may bangag diring tarong. Naay di mga babae pero binabay. Saan ta pag kalood pa na ba inom sa naman lugar sumpa guro ni ay. Kita lugar wa gi babay. May makuyong talang ko nimo pero otro po na bayot mo sa atuan pag hapon. Oh tanawa nagsige na lagdagom tungod kay ang wa na tarong mga babae diri ang mga laki diri gipang Hi boys. na mga wa na gi ayo ba kay oh tanawa. Ang mga laki imbis laki nahimo ng mga laki la. Okay, so nas Ginoo nang nanabay. Hindi mo gilaila. Ako kay lawas. Ikaw. Okay, laila na yo. Di ko. Ako. Ato ta dito sa Pikas Barangay Guroy. Mas Di wala kayo. boys. Di ko ganang magtunay. Patricia. Alam niya ba? Pana na si sa pangato niya. Patricio. Wala ka niya. Ano? Patricia? Patricio. Wala ka niya, show! Dangan lang panahon na. Aris ang ni show! Bye show. Pati adag naong nako yun. Ano kami murawat na ko yun. Tani. Guwapa man kay ko na. Ganun wa may mong punit na ko eh. Sayang ka akong beauty. Mga sinunuot. Pero, mamudya mo do. Mukha na ko yun, do aw. Hay, papakita. Tawadya ni doon na to, ay punit. Sana Kita ng dagwaya eh. Ano sa pamintaon tama ka. Bugwapa ni eh. Mamudya mo doon na to nga laki eh. Hay. Buta ni eh. Pabrasan day ko ni. Kaya magamit pa ni. Ako din niyatag sa kumaghud kay. Ako nihatag para sa Pasko. Hulo. Ako si Gili. Untay mong master, ako ihatag. Ang akong wish kay magwapa ko, mo sexy, kanang laki, mo doon na ako. Oh my God! Wow! Sige. Bagus. Hala! Liputi ko! Hala! Akong buhok yung taas! Sana Hala! Hala, nasiksi ko! Ay, salamat, Ginny! Salamat! Mang laki ko, daghanon na akong laki! Gupahan ako, saksa ka dagayo. Hak! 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 Naantay ning dool ba nga
Di man sa grasya, disgrasya man. Kinang Patricio. Murag gisungo gid sa panahon ba. Bay, ita. Muli kag dayon nga sa bukid. Ah, mapadayon yun eh. Mas pa dito sa bukid, pwede kang babae kaysa dire dapita. Ni babae, naunsa na yung tao ning dapita ba yun? Alipay gyud tag nata diri. Uy, bay. Nakikita mo ba ang nakikita ko? Sobra pa sa kita. Ay. Hi, miss. Hi, boys. Karon pala yung kita ni mo dire, murag bago ka. Ay, bye. Ay, di. Muli, dayon bay. Di bay. Muli ko taon ka kanang bay. Okay, ona ni bay ha kay kanang birthday ba nako bay? Birthday na ka ugma. Ha? Birthday na ka ugma. Saan ka? Ako'y unang bay. Uy. So, tagsar tong kita baboy. Bay, Kinis. bay ako lay bay kay akong sawa bay. Duha na ka tuig. Akong tinigom diri sa kabaril. Oh, pwede naman mo magbijakul. Nya ako kay wala mo koy. Kumudot. Wala man koy asawa koy uyab. Nya sama kini oh, ako. Ay, boys. Kumagpapaliya, boys. Buyag. Salamat. Huwag ka dako ba Bay, ako lang una. Isip ko sa kamigo. Usap ko sa kamigo ba? Dapat maginatagay ta. Ako'y una. Magbuwang ba ako nimo? Di lagi ko masagot. Ayaw pag-away. Dungalong ta ko ba? Ay, oan na. Pero lagi ni tingog ni kuan ba ni Patricio ba? Uh-oh. Igsoon mo. Nade ikso si Patricio di ay. Ah. Di. Murag karon blessing gyud ron ana. Tara na, wala na dagang siya. Gusto makamumotel lang nga lamian. Okay. Sana all. Yo, ya dire lang ta, dire lang kita. Ate na bay ha. Bay. Sige, dahil dunga lang mo Bay. da. Dunga ha? Dunga lang mo, dunga. Masud raman ni. Ha? Grabe ha. Kuya. Kabantay mo ng emburnal. Ganat adak ako, ha? Wala na lang ay. Ready na mo, boys? Ready na gyud kayo. Kanina. Ready na, Jud mo? Ready na. Sige, ha? Mupadong ko sa ubos. Dunga ka. Babaw. Awa. Atsu, awan, atsu, awan, atsu, awan, atsu, Ay, saan ko na ako sa langit, bay? Ay, salamat! Hello, mga boy! Patricio! Asa itong babay? Ako, Ramo. Ako si Gili. Untay mong gusto, ako ihatag. awan, atsu, awan, atsu, Action! Kana. Okay. Ako na sa... Ay, Mao ginay kong ipangita.